Yo, Quadrado Adaption. Para sa mga nagulat sa gugma nga gikan sa Ginoo. Listen. Dili sa kumoingon nga ikaw nagyud, kayang kaugmaw na to wala pa mahubad. Nindot kayo katinud akong tanaw, pero di ta magdali kay basin masayo panlakaw. Kabalo ko na kay pagbati nga gitago, pero sa karon natulang sa ningampingan bro. Kay kumpara gyud kita walay makababag, bisan nun sa kadugay kita ra Japon magtagbo. Naapay mga damgo nga dapat tunahon, mga tumong sa akin na buhi nga kinahanglan matuman. Eskwela, trabaho, kaugaling mong pagtubo, kay lisod ang gugma kung walay klarong pundasyon. Ayaw sa pagdali, ayaw sa pagkapugos, kung tinuod yun na mo pabilin bisan layo. Paabot lang sa insaktong panahon, kay ang gugma nga tinuod dili gyud mapildi sa panahon. Sa imong kaugmaon, kayang kinabuhi dili puro emosyon, dili madag sweet words ug flowers, kung walay paningkamot matag adlaw ug oras. Dili pud madag bahalat saging basta lovin', kay kung walay kwarta lisod gihapon ang livin'. Ang pamilya po honda ko nga responsibilidad, dili joke dili duwa kinahanglan andam gyud tanan. Maunang karon magtukot ta sa kaugalingon, magpaligon sa pagtuo ug relasyon sa Ginoo, kayang gugma nga gitukod sa iyang kamot, ligon bisan nun sa kakusog sa mo. Kung kita gyud walay makailisan, kung ikaw ang jandam nga numan magdali pa ang panahon sa Ginoo. Dili sayop dili ulahi, mas maayo ang hulat kaysa magmahay sa ulahi. Paabot lang sa insaktong panahon, kay ang gugma nga tinuod dili gud mapilde sa panahon. Paabot lang sa tungana na to gampo, kay ang Ginoo ray nasayo sa plano nga gitago. Yeah, ayang payalir po to, kaya maayong butang muabot sa astong panahon. Padayon sa damgo, padayon sa pagampo, padayon sa pagtuo. Quadrado Production. Oh!